Maayong buntag mga boss. Maayo ba gyud ang negosyong baboyan o puro istorya lang sa mga nangadato ang makita nimo online? Ang tinuod ana mga boss, ang baboyan negosyo dili lang pakaon og hulat. Kung sayop ang pagsugod nimo, sigurado malugi ka bisan nindot pa ang lahi sa imong baboy. Una sa tanan, kinahanglan sakto ug limpyo ang kulungan. Limpyo na ay igo nga hangin ug dili bahaan. Kay bisan dako ang baboy, kung pirmi stress ug hugaw ang palibot, hinay mo tubo ug mudako ang imong gasto. Dili kinahanglan dako dayon ang puhunan mga boss. Pwede ka magsugod sa duha hangtod 5 nga baktin. Sa sugod ang tumong dili dayon madato, kun dili makakat-on nga dili malugi. Sa pagpili sa baktin mga boss, ayaw pagdali. Piliya ang liksi nga baktin mga boss, hayag ang mata, hamis ang balahibo, ug syempre patas ang lawas. Ang sayop nga baktin bisan unsaon og pakaon mga boss, sayang ra ang kwarta. Sa pakaon mga boss, dinhi kasagaran mapandol ang baguhan. Dili kadaghan sa pakaon ang sikreto, kundi sakto ang oras, sakto ang sukod ug consistent adlaw-adlaw. Dugang pa ang limpyo nga tubig ug regular nga pagpanglimpyo sa kulungan mga boss, kay mas barato ang paglikay sa sakit kaysa pagtambal kung ulahin ang tanan. Kung wala kay gisulat nga record sa gastos mga boss, dili ka negosyante, nag-alaga ra ka. Karon, ani ang tinuod nga pananglitan sa baligya og kita. Mipalit ka og biik sa halagang 4,500, sulod sa 4 hangtod 5 ka bulan, migasto ka og 10,000 sa pakaon, tambal ug uban pang gasto. Subali ang kinatibuk ang puhunan nimo kay 14,500. Pag-abot sa baboy og 105 ka kilo mga boss, ibaligya nimo sa presyong 170 pesos matag kilo. 105 ka kilo times 170 pesos, ang imong gross ani 17,850 pesos ang baligya nimo. I-minus ang puhunan nga 14,500, na kay tubo nga 3,350 sa usa ka baboy. Kung 5 ka baboy imong gialagaan, kapin 16,000 ang kita sa usa ka ikot o usa ka batch. So dili tanan mo kita sa baboyan mga boss, no? Apan tanan nga mo kita na ay disiplina, na ay sistema, ug kabalo mo hulat. Dili ni tsamba mga boss, negosyo ni. Kung gusto pa ka makakat-on unsaon paglikay sa lugi ug unsaon pagpadako sa kita sa baboyan, i-follow ni nga page kay diri dili damgo ang among gihatag, tinuod nga kahibalo. Ug mao lang to mga boss, daghang salamat.